Upat ka mga tao sa kanilang babae ang nasikop sa gipahigon nga bypass operation sa mga sakop sa Talisay City Police Station sa Barangay Kansuhong. Si Chona Carion sa report. Giingong gumikan sa kalisod, napugos kining madinakpan sa pagpangmorsyento, pinaagis sa pagbaligya og shabu. Sa matag 200 pesos nga pakiti sa shabu, 20 pesos ang ilang bahin. Nasikop sa kapulisan si Rodrigo Cabuena, 55 anyos, usa ka tricycle driver ug mo'y subject sa bypass operation. Positibo siyang napalitan ng shabu gamit ang 200 pesos nga buy-bust money. Nasakmit usab sa iyang posisyon ang usa ka medium pack ug 12 ka mga gagmayng putos sa shabu. Lakip sa nasikop, mao sila si Chona Alibo ug ang iyang anak nga si Derwin kinsaging humitago pa sa kisami atol sa police operation. Nakuha sa posisyon sa inahan ug anak ang tagduha ka gagmayng pakete sa gituwang shabu. Samtang si Edwin Mabia nasakmitan og usa ka medium pack. Sugoon mi mamba, sugoon ra niya. Gaan lamig tag 20-20 sa pasugo na mo niya. Mamalit mi nga to tangki. Marok sa gatuya. Okay na? Mabuhay ra. Bago man ko nagkuha na sa pabuwan sa Pebrero. Ako ay problema, daghang problema. Ang bana sa dinakpang babay usa ka piniriso apan namatay gumikan sa heart attack. Giingong si Alibo na ang mipuli pagpamaligya og drogas. Mato ni Colonel Marlo Cunag, hepe sa Talisay City Police Station, nga nakadawat silang impormasyon gikan sa mga mulupyo sa mga dapit kalabot sa illegal nga kalihukan sa mga dinakpan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.